Gisuspindi una sa Davao City LGU ang pagpahigayon ng mga event sa dakbayan samtang mihangyo kini ngay butang sa MECQ ang syudad. Atong sayron ang dugang detalye ni ini sa live report ni Argil Relator. Argil. Tek, gibawal na sa Davao City Tourism Office ang pagpahigayon o mga social gatherings o mga samang events sugod sa Sabado hangtod na sa katapusan sa bulan sa Hunyo. Kiniluyo sa request sa Davao City LGU sa IATF nga ipailawom sa MECQ ang syudad. Sa bulan sa Hunyo, sobra 20 events sa Davao City ang nakabook sa event organizer nga si Kiam Paralion kung asa kadaghanan ni ini ang kasal. Apan dili na kini mahinayon tanan, human gipadalaan na og advisory sa City Tourism Office ang mga event organizers og suppliers sa syudad nga gibawal na ang pagpahigayon og social gatherings, meetings, incentives, conventions and exhibits o gathering sa balay nga dunay mga guest nga gikan sa laing balay sugod June 5 Sabado hangtod na sa katapusan sa bulan. Nakuratan ko kay akong couple nga ka-meeting din hilak naman. Tapos ako na lang nagmoto, gi-post din ako ang from email sa City Tourism kay sa 27 baka events karong June. Isa-isahon ako sila tawag so at least mabasa nila para sila na yung message ako. I-reschedule na lang kuno sa mga couple ang ilang petsa sa kasal kung kanus-a pwede na ang events. Una pa man makapigayon og event, kinahanglan og permit gikan sa Tourism Office. Apan tungod kay gibawal ang events karong bulana sa Davao City, revoked na ang tanang permit nga naaprubahan. Wala may no mabago sir kung pila ang package price nga nakuha nila sa kuha kay kung pila to sir so retain man gihapon to siya kay dili man pud sala sa atong couple na na ma-postpone lang wedding kay mando man na sa city. Sumala sa Tourism Office, ginahan ay panila ang guidelines ni ini karong posibleng ipatuman ang MECQ sa Davao City sugod sa Sabado. Tek, samtang ginahulat pa ang guidelines, sigun man approval sa IATF sa MECQ request sa syudad, nanawagan ang mga event organizers nga unta mahatagan sila og kining pabor o pamaagi nga maka-income lang gihapon sanglit istrikto man matud pa nila ginatuman o ginasunod ang mga ginapatumang health protocols sa syudad. Tek. Daghang salamat, Argil Relator.